na nimo para na nimo. Di ka kay kiyasa na kay kun di na nimo buhaton, di na nimo tuhuan. Awag gyud kay ilhanan sa Ginoo. Ikaw iya sa Ginoo mo nagingon dito sa Ezekiel, nakalimot ako sa verse and chapter. The sign is the Sabbath between man and God. Ang ilanan kining adlaw kung ikaw iya sa Ginoo, kining adlaw iya ni sa Ginoo. Balag hapdi ka. Salamat na mo hapdi lang ta kay ngano man. Duha lang ka oras kung wali, pwede na ko ni napulo. Sulti mo, gusto lang mo. Usay limitahan na to ang pulo sa Ginoo. Mabitaw na ang tudlo sa kalibutan. Samtang nag-eskwela ko, abi ni ang sermon na mo dapat magwali daw mi. Is ang pinaka-epektibo daw nga wali ingon bas kalibutan mo na tudlo ha. O nang gingon bulahan tong wa nagalakaw sa cancer sa mga anggad. Ang mga anggad living na siya 15 minutes lang good. Kung naapat 30 minutes. Oh, mga taong tapulan ubasan pulong sa Ginoo. Sugod sila 15 minutes. Ay kanang mga pastor, igura man ang mulingkod. Magkuha ng bersikulo. Pag uman, kining 5 ka bersikulo, pwede na ko ng 30 minutes. Muna narap ako ito muna. Pag Merkulis, kinamay service Merkulis, which is day, dili day, gitugot sa Ginoo nga napay mga pagdaig, pagsimba sa adlaw nga lain. Dapat sa Domingo lang, kitang mga Kristiyanos Gentile, Domingo lang ka kayo mga nagyatag sa Ginoo sa mga Christians na nagpalo kang Kristo is ang nagpalo kang Kristo is Sunday. Ang nagpalo kang Allah is Friday. Ang nagpalo kang gitawag og the God, the Father of Moses is Saturday. Pero kanang tanang gitawag ng Sabbath day kay ngano man mao kana ang adlaw sa Ginoo nga diin dapat atong tuwan mo na ako mingon ninyo ayaw mo kadlaw karong adlaw kay iya ni sa Ginoo gipanalanginan ni sa Ginoo mutuo ba mo ana? Ano nga mahadlok man mo ani aron panalipdan mo sa Ginoo ani mo rong adlaw kay matod pa niya sa Psalms chapter 20 sugdan nimo sa 1 hangtod sa 5. Ang tabang sa Ginoo ipadala sa imo bisan asa ka sa panahon sa adlaw nga gihatag sa Ginoo nga unong adlaw imo ipadala sa Ginoo gikan diri sa sanctuary. Sa diha nga mahinumduman niya ang imong halad. Kanang imong kagalingon ba ang una gyud natong giani diri gihalad ato tong galingon di ba? Muna gingon na Apostol Pablo, present your body a living sacrifice. Di sa pagdalpo na nimo mga tayo sa nobere, pisopere, mga donation dia sa simbahan, niya imong lawas, di ay dili takos, di nadawaton sa Ginoo. Mabito na yung ang mga tao nga dinwa na dato ng mga pobre bisan nagatag og tithes kay ngano man. Ang ilang gitudlo sa mga pastor, ang Malakay chapter 3. So man gingon sa Malakay chapter 3, verse 10. Bring all ye tithes into the storehouse. Aron daw, ma-open ang window sa heaven. Unya, ibubo ang panalangin. Unya, kanang panalangin. Wa na unya'y masudlan. Ana, bisag dagang kay sudlanan. Wa na'y masudlan. Nga naman, pobre man ng yapon. Kay dili na maumbot ko sa bunya. Kay dagang man pinagbuhat, ana. Mabitan na sultihan ka mo ako sa dalay ko ng Ginoo na ako'y kalinaw sukat na nalagat ko sa Ginoo. Dili ingon, nalinaw ko kay dagko na akong mga anak. Di man po na manghatag sila. Dagko na lang, bingon ng mga kalibutan. Ay, baka kidagko niyo mga anak ba? Ano yung mga trabaho? Mga dato na. Hindi man na manghatag. Pero bisag di sila manghatag, na ako'y kalinaw. Kaya wako nag-after sa butang is kalibutan. Nag-after na ko ang Ginoo. Wala ang Ginoo nag-supply na ko. Mga nga, wak na ko nagunaw na kung sa pa akong kauban ng sikman. Bahalag di ko kaon, basta ang Ginoo kauban ako, maugin ako muna. Lord, bahalag, wala ko yung basta ikaw na anak. Kaya nga naman, hapit na gusto yung balik, basta di ko kadala, di ko madala. Remember ha, twinkling of an eye, ang gingon ni Apostol Pablo. Abang mo ng twinkling of an eye, una na makasod sa kingdom of God. 1 Corinthians chapter 15, verse 52. That is the second mystery. Manang wa masulti, wa mawali. Nga, ilisan mo sa tao na tarapturon. Rapturon na natin kalit, ang mga sulti manggun nga di, inibalik ni Kristo, rapture dayon, twinkling of an eye dayon, dili sa Corinthians, ug sa Thessalonians, layo pa. Gisulti niya sa mga taga-Corinto, hantod sa Galacia, hantod sa Ephesians,
sa Colossians, sa Philippians, hangtod kang Timoteo, o na ang Thessalonians, kaniadto siya sa Thessalonica. Ang giwali niya sa Thessalonica, nga ang Ginoo daw muna og yun, o nang giingon ni Jesus Christ sa Matthew. Pero si Apostol Pablo, ang atong ministro, aron masanctify yun ta, kaya nga naman, kung dili ta mabalaan, kini atong lawas og unod og dugo, di man daw ni kasulod sa gingharian sa langit. Flesh and blood cannot inherit in the kingdom of God. So, the mystery, gisulti niya, dili tanan mga matay, kung dili tanan mga usab. Ang unang mystery is the kingdom of God. Kanang kingdom sa Ginoo, sinago na. Matthew chapter 13 verse 11. Ingon pa niya, Jesus said unto them, because it is given unto you to know the mystery of the kingdom of heaven, but to them is not given. O sa ilaw, wag kayo gihatag. Salamat ta, gihatag sa tuwa. Sa uman ato pagkabalo ng kingdom of God, mo na akong gingon kini. Ato ang pag-ani din na ata sa kingdom. Muinter ta ba? Muinter. Dili tayo nun sa kingdom. Kaya pagkitao nato na, anang kingdom of God. Kaya kanang kingdom of God, sama daw na sa Napolo ka Birhen. Ang Napolo ka Birhen, nagpaabot kung kanus amable. So, naa sila sa gawas sa kingdom of God, naata sa gawas sa kingdom of God. Kung naggingaw ni Apostol Pablo, kung mu-enter daw ka sa kingdom of God, dangal kayo trials, mga pagsulay. Katong 10 virgin, ang 5 ato, wala kalahote kay gamay ra ang ilang pagbati. Ang meaning sa uwil pagbati, kamo, napabungoy pagbati nga ginuwapit ka mo balik. Gibati ba ninyo nga gusto gid mo maluwas? Kasi wala na. Wala na, ayaw na mo pagtanaw sa uban. Kung saan na ilang sitwasyon, kung saan na ilang kasatanan, kung saan na sila, ayaw, tanawa ang inyong pugalingon. Kung may tungod sa kaminyon, mingon magumang dito, ay, ikaw, muni mo na. Abi nyo sa tinuod sa Ginoo ni Apostol Pablo, ang Ginoo wala naglantaw anang mga butang kung sa imong sitwasyon, kundi ang Ginoo nagtawag nimo. Kung ikaw tinawag sa Ginoo mo na kung gingon sa inyo, paningkamuti mo ha, o galingong kaluwasan. Imong kagalingong kaluwasan, ayon ang kaluwasan yung bara, yung kaluwasan yung mga anak. Sa imong asawa, tanan, ayaw na ang imo ha. Kay pag-abot sa langit, individual kita. Individual ta. Wala yang gingon din eh. Sa uban wala gihatag. Ang Marcos chapter 4 verse 11, but unto them are without all these things are done in parable. Para kanila nga wala sila mahibalo. Wala magbuhat lang sila parables. Kanang parables kanang nagsimba lang ba kinang kintahay daw puno. Kintahay kita mga iya sa Ginoo kay nagsimba ta Domingo. Wala parables nga kini ang gibuhat na himong parable, which is nga ang abomination that make it desolation na hitabo na nato karon. Mao bitaw nang daghang kayo mga kasimbahan na ron, mao bitaw nang pagbantay lang mo kay daghay mangilad nato. Mao na ako nagsulti ninyo karon. Mao na akong gitawag ingon council sa inyo. Ang ikatulo mo niya. Kay ang ikaduha, not will all die, but we are all changed. Muna akong gingon sa Corinthians, sa 1 Corinthians chapter 15:51, behold, I show you a mystery. We shall not all sleep. Kanang sleep sa Bible, dahil natugmang yun na ang patay kay bubangon ron na sila Paul. But we shall all be changed. Kung dili kita mga usap, dili tanan mga matay, dili usab lang, usab ta kita, usubon jud ka kay dita ka sulod jud sa kingharian sa langit. Ang ikatulo nga gitawag og mystery, there come a falling away first, aduna gyud pagkalaglag. May baw ani. Ingon pa niya sa 1 Thessalonians 3:2, let no man deceive you but any means, by any means, nga wala lay hinungdan. For that day shall not come, kay kanang adlaw di na moabot, except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. Kasi may mga son of perdition diri. Kanang tao ba, kanang mga anak sa mga kalaglagan, kanang mga dili maluwas ba? Basig moingon ka tanan mga nangalagad sa Ginoo maluwas, diyan na may bawag. Ug ikaw may bawal na ka. Ug kita may bawal ta diri nga di ta maluwas. Kay mutong ha pa rin ang first.
falling away, mga hulog usa. Manang giingon dito sa Hebrews chapter 12 verse 26, the Lord will shake not only the earth but also the heaven. Aron katong dili mauyog, magpabilin. Anong uyog na? Tanaw na to ni kung kisay di mauyog be. Kanang Great Tribulation mo na yung muuyog. Kita o, kabalota, madi na doon ay Great Tribulation. Sa matong buhaton, di macho ka na, kaya nga naman, ready na mi. Naami sa kingdom mo, bitaw ng gingon na ata sa kingdom. Ingon pa dito sa Hebrews chapter 12, verse 22 mo to. Si Moses, nahadlo kayo sa uling adlaw. Kay kuyaw daw sa uling adlaw. But, matod pa niya, you are in the Mount of Zion. Naamo, pero kamo, naama mo sa Mount of Zion, ngayang giingon na kanang gitawag the heavenly Jerusalem, the General Assembly, and kuan gitawag og innumerable of angels, kanang libutan bag mga angels ba? O kanang gitawag og registered in heaven, kanang simbahan nga na-restore sa heaven. Kuan na si Moses, di na lang mahadlok kay nganong naamata sa Mount of Zion. Kaning Mount of Zion, kanang church nga diin ang tao nag-worship, that is Mount of Zion. Mabitaw nang giingon dito sa Isaiah nga diin, kinahanglan himuon na to ang gitawag og kanang standard of Zion. Na may standard sa Zion, nga kanang sao na to, umuadto ta sa Zion, mo-worship ta sa Ginoo. Doon na standard. Abaw ba mo worship sa Ginoo? Mabitaw na kung giingon sa sige ko balik-balik. Ay dili tanan nagatawag Ginoo. Kung nagturo sila nga nag-worship sila, di sila makasud sa kingarit sa langit kung dili nakabubuton sa amahan. Mo bitaw na atong tan-awon gyud ning kabubuton sa amahan. Mo bitaw na yang gingon the third, there will be a falling away first. Namatod pa niya that the man of sin, katong tao nga makasasala, ipadayag na the son of perdition ug mga katong mga anak sa kalaglagan. Makita mo gyud nato kung kinsay malaglag gyud ba? Mo nagpagbantay gyud mo nga di mo malaglag kay muula gyud na mahitabo gina ipakita gyud na sa Ginoo. Verse 7. For the mystery of iniquity that already worked. Kaya nga naman ang misteryo sa pagkadautan naglihok naman gud, di ba? Wa lang mo mahibaw kung kinsay dautan ug di mo magmuwang kung nga kamo dautan. If you kung dili mo mahibaw sa balaod sa Ginoo, kanang inyong gibuhat matud pa sa Ginoo ngadto sa ilaha, dautan na, evil na ilang gibuhat kung wa sila nagfollow sa law of God. Ug nagfollow man sila sa law of God without faith, hinunglo lang gyapon sila. Mao bitaw na nga diin ang atong i-follow by faith, nga kanang righteousness, nga kanang tama gyud, that is the will of God. Ang number one will of God, nga niya nita din ay abinimon sa pasalamat. Kasi iyang giingon sa 1 Thessalonians na siguro to. In everything, give thanks for this is the will of God. Ano ko na hinumduman. Tanan butang, pasalamati ang Ginoo. Kay mo na iyang kabubuton. Kung saan ang tanan butang? Anang butang nga ang imuhang lawas, way sakit, way balatian, kusgan pa ka, di ba? Pasalamati na. Ug kanang mga butang nga nakatrabaho ka, pasalamati na. Ug mga butang nga naangkon nimo, pasalamati na. Sa unsang paagi ato pasalamatan. Ingon pa sa Roma, giingon ko ninyo sa chapter 14 verse 6, ang tinuod nga nakaila nga kining adlaw ni lahi sa ubang adlaw, mao ka na nagpasalamat sa Ginoo. Sa latod pagkasulti, kung magpasalamat ka sa Ginoo, anhi diri. Kay mao gani ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo. Kinahanglan mo ani ka kay kanang gate pa lang dali ni David, I will enter his gate with thanksgiving of my heart. Enter kay ning gate sa Ginoo, thanksgiving. Ingon pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 9 siguro to. Basahan ninyo ng chapter 9. Nga matod pa niya, ang atong administrasyon is to give abundant thanks to God. Kanang gihatagan ka sa Ginoo aron makahatag pug ka og daghang pagpasalamat sa Ginoo. Wala ka hatagi sa Ginoo og liso aron ka lang
kining maghayahay ka diri kun dili gihatag daw na sa imo ha aron kanang mga butang nga panalangin na animo pasalamati ang Ginoo. Wa man gud gisulti ato muna. Abi na ang blessing kanang mga butang nga din gipanghatag sa imo. Ang gihatag sa Ginoo nimo kanang life of peace nga naa kay mga butang. Dili pareha sa uban wala gyud butang. Dili po nang mga dagkong mga butang kay dato naman na. Kanang mga dato, naningkamot man sila nga mauswag. Mabitaw na ang proverbio mo si Solomon, undangin na ninyo ang inyong pagpangita aron kamo madato sa inyong kagalingon. Undangin na. Kalimutan ko sa verse ang chapter ana, naagay ko ibuhat yan na may ako gito gipapilit yan itong una. Kung i-memorize niya mga kauban. Wala ang kingdom sa Ginoo, ang ikatulo. Ang ikaupat is kanang the last mystery of His will. Adunay last mystery. Kanang magunsa man ang gitawag kabalo na ta, nag-atang ta, nga din ilisan niya itong lawas, may bawta nga unang balik si Kristo, mga tagag pusa ta, ang mga taong dili andam, mga tagag yun na, there will be a falling away first, the man of sin and the son of perdition, mga taong predestined na nga ikaw Ginoo ba'y nagbuot na to. Si Jesus Christ, nagpili kang Judas. Dili ingon mahimong 12 disciples. Nga mahimo siyang mutraidor. Siya aron matuman. Kaya sa akong pagpaagi nga siya dakpon kung why mutraidor. Kaya ang Ginoo, abi mo si Jesus Christ, misteryoso na si Jesus Christ, di ba? At kung nakiglali siya dito sa giaway niya ang mga parasyo mga iskriba dito sa taliwala sa simbahan kay nga naman gitawag siya nag-blaspheme siya sa simbahan daw kuno ito naglagot ang mga tao mga membro sa parasyo mga iskriba bato ano ta siya pagtan-aw nila wa naman si Jesus Christ sa tunga bisan ang disciples silang gipanalipdan kay naa daw si Jesus Christ sa tunga pagtan-aw nila wa naman ang tanong sila asa man si Jesus Christ ang gawas ng 12 disciples, pangitan nga, asa naman to? Pag-abot niya tuwa sa unahan, naglakaw. Uyugan na yun nila. Mga story din sa Life in Christ. Naisulat yun na. Kanawa ninyong movie kanang Life in Christ. Madasig mo, kanang Moses gani. Kanawa na ninyo kung saan gawang sa Ginoo di pagkita. Aron ma-reprista ba na ang Ginoo gayon? Mo ay nagbuhat sa tanan. Mo na ang Ginoo sa tuwa. Ingon pa dito sa Daniel, labi mo, ang Ginoo nag-rule ining kalibutan. Daniel chapter 4 verse 17. This matter is by the decree of the watcher. Morning matter ha, morning hinungdan ba? Morning hinungdan dapat o dapat nga i-decree. Morning decree. Kanang watcher, kanang mga magwawali. And the demand, morning demand by the word. By the word. Pinaagi sa pulong morning gidiman ha of the Holy Ones sa Ginoo mo niyang gihatag sa tuwa diri gidiman gidikri sa mga watcher kani mo ni giingon sa Ginoo gyud gidiman gyud ni gidimanda gyud ni sa watcher nga ang word daw sa Ginoo of the Holy One to the intent that the living may know nga ang mga buhi daw mahibaw mo that the Most High ruleth siya mo ay nagdumala in the kingdom of men dili sa mga kingdom sa men bisan kang presidente kinsa na Duterte kang Biden kang kinsa tong sa Russia kang manapan siya mo ay nag-rule siya ay nagbuta na nila and give it to the whom whoever he will iyang gihatag na ngadto sa iyang gusto and set it up over it the business of men mo ni basyanan sa tao kanang mga hari mo bitaw nang adunay usa ka hari nga muda og ulayang adlaw mo nang mahimot ang one word kay nganong adunay hari nga mohari diri mo nang gibutan sa Ginoo mo ni basyanan nato kanang kingdom nga ang Ginoo nag-rule ana siya nagbuot ini pandemic mo nang ayaw mo kadlok ug ani di kay ang Ginoo nagbuot ana wa lagi mang hilabot nato tuo ba mo ana ang atong Ginoo gialagaran is the creator and the maker
of all things. Muna niyang gingon nga din walay buhat nga nabuhat sa kalibutan nga dili ang Ginoo nagbuhat ana. Ikaw ang Ginoo nagbuhat nimo nga niya ni ka dinhi. Ang Ginoo po'y nagbuhat nila nga wa niya ni dinhi. Ang Ginoo nagbuhat nimo nga malit ka, Ginoo nagbuhat. Ang Ginoo po nagbuhat nga nagsayo ka, dili na imuha mga kinaiya nato nga diin isu ka, ang Ginoo nagbuhat na. Ang Ginoo nagbuhat na ang asukanon ka, inawayon ka, ang Ginoo nagbuhat na. Ang Ginoo nagbuhat ng amang, ang Ginoo nagbuhat ng sabaan, ang Ginoo tanan. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Colossians chapter 1 verse 16 and 17. For by him were all things created that are in heaven and that are in earth, visible or invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or power, all things were created by him and for him, and he is before all things, and by him all things consist. Nagagikan din sa iyat anan ha, gikan sa iyat. Muna pangayuan nga Ginoo nga aron ang Ginoo dili magbutang sa ato kinaya nga isuka. Ang Ginoo dili magbutang kinaya nato nga masinahon ta, maibugon ta. Pangayon yun nato na sa Ginoo kay ang Ginoo nagbutang kay kinatong lawas pataka mong gini pagbati kay ang lawas man good the fruit of our place, place. No pa sa Galatian, the fruit of the place is kaibog. Mo bitaw na magampo ta nga dili ta niya ituplot ngadto sa pagsulay. Muna ang last nga gitudlo ni Jesus Christ sa pagampo. Ingno na to ang Ginoo, lead me not into temptation. Kay matintal mong gutan, ganahan magguta, di ba? Muna mag-pray, yun ka kanunay pray ta. Asa man ka mag-pray? Ayaw mo pakitag tao, kay wan pakita mo tao. At ngan mo si Satanas. Kay si Satanas, usa lang kabutang, hindi niya mahimo. Kanang kung mag-ampo ka nga di ka magsaba, di na si kay balo. Kay only God knows our mind and heart. Kung nang di ta magsaba, mag-ampo. Secret lang kay kung magsaba na nito si Satanas at ngan ka, sulayon ka. Bago pag ang ampo niya, na mangaway niyo, tanawag ko nibig, kung hindi mo gato niyang prayer niya. Ambot, kung sa to yung diya, ampo. Sulayon ka. Muna nga. Bisa paglakaw ka, ang mind ni mo, isintro sa Ginoo, palaban ba? Lord, mo at ko trabahuan, Lord, mo at ko dito, Lord, mo. Ingon na ang tao sa Ginoo. Mabita na the last mystery of Israel. Ang Ephesian, mo ni yung gingon sa Ephesian, ha? Anong mingon ko? The last mystery of Israel. Problema kung kisay musulti ning will sa Ginoo. Mabita na ako mong ingon ko ninyo, ato na nang isgutan ang will sa Ginoo. Number 1, ang will sa Ginoo is in everything give thanks for this is the will of God. Ang iko daw ha, sa mga bata lang. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. This is the will of God. Right yun na. Muna yung right si Ginoo. Ang Ephesians chapter 1 verse 3 to 14. Muna niya. Ingon pa ni Apostol Pablo sa mga taga-Episo. Blessed be the God of our Father, God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessing in heavenly places in Christ. Dalaygon daw ang Diyos sa atong amahan nga mao si Jesus Christ, itong Ginoong Hesus Kristo, nga nag-bless ka nato sa spiritual blessing in the heavenly places in Christ, diya sa langiton nga mga lugar diya kang Kristo. Sa verse 4, according as He hath chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Nga din ang Ginoo daw sumala sa iyang pagpili kanato sa diha pa nga wa pa natukod ang kalibutan. Muna ikaw gipili, buto ba mo nga gipili ko ka sa Ginoo sa wa pa natukod ang kalibutan. Nataw ka diri sa kalibutan, mangalagad yung ka sa Ginoo. Nataw ka sa kalibutan, gipili ka sa Ginoo diri sa kalibutan, nga aron mabalaan ka, that we should be holy and without blame, nga walay masaway diya sa gugma sa atong pagmahal diya sa Ginoo, nga ang Ginoo dili kasaway
na ikaw nahigugma sa imong kaaway, sa imong silingan, nahigugma gyud ka sa Ginoo. Matod pa niya, having, ingon nga, predestined us unto the adoption of children by Christ. Nga matod pa niya, ingon nga ikaw, predestined ka ba? Ang imuhang destino, ang dili, binteryo. Wa ka gidestined dito sa death kay nga naman. Gilukat naman tas kamatayon. Siya na nagpakamatay, aron dili na ta magpakamatay. Ano magpakamatay? Naipulong akong nabasahan ba? Ano daw magpakamatay daw ang mga tao? Ang Israelites, muna na ilang gibuhat, nga naman, gipili man gano'n ng kamatayon rather than life. Kita, nakaila na tagkahayag, nakakita na tagkahayag, ingon niya Apostol Pablo, gipili pag yun natong kangitnit, kay kundra sa kahayag. Hinoon, ingon manggod ni Jesus Christ, sa John chapter 1, nga diin, si Jesus Christ is the light of the world, and the light was light, and the light not comprehend. Wala masabtan ang light, bakit gano'n, wala man nagpahayag. Anang pahayag nga diin ang mystery, the will of God. Sa uban, wag gitago na, pero sa tuwa, gipadayag, kay nagbasa man ta. Mana, aduna tay destino, predestined us into the adoption, aron ma-adopt yun ta. Ingon nga, mga anak, pinaagi kang Kristo Jesus. Adoption, according to that, matod pa niya, adoption of children by Jesus Christ to Himself, para sa iyang kaugalingon, according to the good pleasure of His will, aron mahimo nga din, sumala daw kuno sa maayong kahimutan diya sa iyang will. Kanang ambot pasabot ba nga ikaw gi-adapt pa sa Ginoo aron mahimo kang children. Aron ang good pleasure sa Ginoo nga buhaton nimo ang will. Nga ang Ginoo malipay ba kay nagbuhat kag will. Mo nang giingon sa Nehemiah, the joy of the Lord is your strength. Kanang joy maka-place na sa Ginoo. Si Jesus Christ, matod pa niya, this is my beloved Son. In whom I place, kaniya nahimuot siya, ang amahan. Muna ang kusog daw kuno sa amahan, sa Ginoo. Ang kalipay sa Ginoo, kay nahimuot siya, muna itong kusog. Makusgan ta kung ang pag-ani na to, ang Ginoo mahimuot. Mahimuot lang ang Ginoo una sa tanan. Ang Hebrews chapter 11 verse 6, it is impossible to please God without faith. Kung wa kay pagtuo, niani lang ka diri, di ginamaymot ang Ginoo mo na. Kung niani ka dinhi, doon na kay pagtuo. Kung sa may una nimong tuwan, nga kining adlaw, gihatag ni para nimo. Nga kining adlaw, gipanalanginan ni sa Ginoo. Nga kining adlaw, mao ni ang ato ang kinabuhi. Mao ni ang dalan, mao ni ang life. Mao ni ang ato ang shelter ba? Mao ni ato ang gitawag og sanctuary. Mao ni ang ato ang pavilions. Mao nang giingon niya dito sa Psalms chapter 27 man to, verse 4 ani. Nga din, one thing that I desire, imo pa ni David, that I might dwell in the house of the Lord. When the time of trouble, He hides me in His pavilions. Sa panahon sa gubo, taguan ta, diri ta manago. Kaya ang Ginoo na diri, pareha ining pulong karon, ang Ginoo mo ng pulong, di ba? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Matod pa niya, having predestined into the adoption of children by Jesus Christ to Himself according to good pleasure of His will, aron mahimong maayong kalipayan niya sa iyang kabubuton. To the praise of the glory of His grace, aron magdaig ka sa iyang himaya diya sa grasya. Dili lang kay gihatag sa Ginoo ang grasya nga dili ka magdaig ug dili ka maghimaya. Dapat maghimaya ta kay ang Ginoo naghatag og grasya nato. Kung ikaw gitagaan og grasya nga si Kristo nagpakamatay tungod nimo, mo nang giingon atong daigon ang Ginoo ug himayaon nato ang Ginoo. Nga matod pa niya, to praise of His glory, of His grace, wherein He hath made us acceptable in the beloved, aron kita madawat, ingon nga kita hinigugma, in whom we have redemption through His blood,
Kang kinsa nga kita, gilukat na pinagi sa blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Nga ang kapasayloan sa atong sala sumala sa iyahang kadakuon o kadato sa iyang grasya. Sa verse 8, wherein He hath abounded toward us in all wisdom and prudence. Ingon nga siya, nga ni kanato, dunay madagayaon nga wisdom o ang mga prudence nga mga maayong butang, having made known unto us, ingon nga gipaybaw kanato the mystery of His will. Kanang mystery of His will ba? Kaba mo sa mystery of His will, padayonon kaniya. Mystery of His will according to His good pleasure which He hath purposed in Himself. Mao gyud purpose sa Ginoo ni Jesus Christ sa ato nga magbuhat ta og good pleasure, kanang maayong pagpahimuot sa Ginoo ba? Sa verse 10, that in the dispensation of the fullness of time He might gather together into one all things in Christ, both are in heaven and which are on earth, even in Him. Muna, sa diya nga moabot ng panahon, sa panahon fullness of time, sa last time na fullness, katapusan, He might gather, nga kita daw kuno tapukon ta niya diya sa usa sa butang diya kang Kristo, diin ingon man ang langit ug ang kalibutan diya kaniya, even in Him tapukon ta niya, mahimutang matapok. Mo nang gipaybaw niya ang mystery of His will aron magbuhat ta sa good pleasure which He had purpose in Himself. Nga mo na ang purpose gyud sa Ginoo nga magbuhat og pleasure para kaniya aron